Ang Judaismo usa ka karaan, monoteistikong relihiyon ug kultura ni Abraham nga nakasentro sa pagtuo sa usa ka Dios nga naghimo og pakigsaad sa mga Hudyo nga gipadayag pinaagi sa mga propeta sa mani. Moises sa Torah, Hebreohanong Biblia ug Talmud. Kini usa ka komprehensibo nga paagi sa kinabuhi, lakip ang teolohiya, balaod, halaka ug mga tradisyon nga nagpasiyugda sa pamatasan nga etikal. Personal nga responsibilidad ug pagsunod sa mga sugo sa Dios mitzvot nga naggikan sa tunga-tungang sidlakan. Ang Judaismo mao ang pundasyon sa Kristyanismo ug Islam ug gisunod sa tibuok kalibutan sa minilyon nga mga Hudiyo nga adunay dagkong populasyon sa Israel ug sa US. Mga kinauyokan nga pagtuo ug konsepto, usa ka Dios, pagtuo sa usa ka walay katapusan, gamanan sa tanan nga Dios ang magbubuhat nga aktibong nakiguban sa katawhan. Kasabutan, ang espesyal nga kasabutan sa Dios uban ni Abraham ug sa iyang mga kaliwat, mga Israelita, Hudiyo. Torah, ang sentral nga teksto nga naglangkob sa mga balaod sa Dios, mitzvot, nga gipadayag kang Moises sa bukid sa Sinai, nga nagsilbing giya sa kinabuhi. Mga piniling tao, ang mga Hudyo giisip nga pinili nga mahimong ehemplo sa pagkabalaan ug pamatasan nga etikal sa kalibutan. Mesiyas, pagtuo sa umaabot nga panahon sa Mesiyas, bisan kung ang mga interpretasyon managlahi sa lain-laing mga denominasyon. Mga pangunang teksto, Tanak, ang Hebreohanong Biblia, Torah, mga propeta, mga sinulat, Talmud, mga diskusyon ug interpretasyon sa rabiniko, sa balaod ug pamatasan sa mga Hudyo, mga pamaagi ug kultura, pagsimba, ang mga sinagoga, mga sentro alang sa pagampo ug pagtuon, mitzvot, mga sugo nga nagdumala sa adlaw-adlaw nga kinabuhi, lakip ang mga balaod sa pagkaon, kosher, pagsaulog sa ipapahulay ug pagampo, tradisyon, dato nga tapiserya sa mga tradisyon sa kultura, mga pista opisyal, sama sa Pasko, Hanukkah, ug mga panghitabo sa siklo sa kinabuhi, mga sinugdanan ug identidad, mga magtutukod, Abraham, amahan sa pagtuo, ug Moises nakadawat sa Torah, pagkatawo. Ang Judaismo, usa ka relihiyon ug usa ka etniko, kultural nga identidad, nga adunay komplikado nga relasyon tali sa pagtuo ug pagkatawo.